Mga igsoon, mga anak sa Diyos, Pit Senyor, ang Pilipinas, adunay talagsaong pribilehiyo sa tibuok simbahan. Adunay special permission nga gamiton ang pinasahi nga ebanghelyo karon sa Matthew 18, 1 to 5, 10 alang sa kapistahan sa Santo Niño. Dili kini tungod kay mas labaw ta sa uban, kundi dili tungod kay lawom ug dugay na kayo ang debosyon sa katawhang Pilipino sa Dios nung bata. Mao nga ang kapistahan dili lang celebration apan usa ka pag-ila nga ang pagtuo sa Pilipino midako uban sa hulagway sa usa ka bata. Mao nga bisan asa sa kalibutan nga adunay mga Bisaya o mga Pilipino nga may debosyon sa Santo Niño, mao gihapon kini nga ebanghelyo ang ilang madunggan. Ang bata nga si Jesus nahimong sentro sa atong pagtuo og kultura. Pit Senyor. Apan sa ubang dapit sa kalibutan nga walay debosyon ani, lahi ang ebanghelyo nga basahon karong Dominguha. Didto nini mga lugar ang ebanghelyo mao ang John 1:29 to 34 nga nagisgot kang San Juan Bautista nga nagpamatuod kang Hesus isip kordero sa Dios. Samtang kita nagtan-aw kang Hesus isip bata, sila naglantaw kanya isip manluluwas nga halad alang sa sala sa kalibutan. Dili kini maingon ta kontrapartido nga duha ka hulagway, kundili nagsumpay nga pagsabot kang Kristo. Ang bata ug ang kordero pareho nga nagpakita sa kaubos ug kaluoy sa Dios. Ug dinhi makita nga ang simbahan sa Pilipinas gitugutan sa pagpadayag sa ebanghelyo pinasikad sa kasing-kasing sa iyang katawhan. Dinhi sa atong ebanghelyo ang mga tinun-an nangutana kang Hesus kung kinsa ang labing dako sa gingharian sa langit. Ang tubag ni Hesus dili kadtong naidakong gahom, kadtong dili tong naidakong dungog, dili tong naidakong posisyon, kundi usa ka bata. Ang bata mo'y gihimong sukdanan sa tinuod nga bililhon didto sa gingharian sa Dios. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang gingharian sa Dios anaa diha sa pagpaubos. Si Jesus mingon, unless you change and become like children, you will never enter the kingdom of heaven. Matthew 18:3. Gawas kung mag-usab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang pulong change nagpasabot og tinuod nga pagbali sa direksyon sa kinabuhi. Dili lang gamay nga kausaban. Ang bata sa panahon ni Jesus walay gahom, walay tingog ug walay dungog sa katilingban. Ang pagpaubos sama sa bata dili pagkabata sa pangisip, kundili pagkabata sa pagsalig. Ang bata mosalig sa ginikanan nga walay kondisyones, walay kontrata, walay garantiya gawas sa gugma. Mao kini ang kinahanglan nga estado sa kasing-kasing aron makasulod sa gingharian sa Dios. Dili ka makasulod pinaagi sa imong titulo, sa imong ranggo, o sa imong impluwensya, o naakay baker, kundili pinaagi sa pagsalig o pagpaubos. Daghan kanato ang gusto mahimong power sa matas kalibutan, kanang hangaron gyud, kanang mas mahimong dungganon, mas mahimong influential, mas respetado. Apan ang ebanghelyo, diha sa ebanghelyo, ang pangutana dili kung unsa ka dako ka, kundi kung unsa ka kamapaubsanon. Ang Santo Niño nag-awhag kanato sa usa ka pagtuo nga walay pagpanuko sa pagsalig sa Dios. Sama sa bata nga muambak sa mga bukton sa ginikanan, ang Kristiyanos gitawag sa pagsalig sa grasya sa Dios. Ang gingharian sa Dios anaa diha sa pagpaubos. Ikaduhang punto, ang Ginoo adunay pinasahi nga gugma alang sa mga kabus ug mga gisalikway. Mingon si Jesus, see that you do not despise one of these little ones. Matthew 18:10.
pagbantay nga dili ninyo tamayon ang usan ini mga gagmay nga anaa sa inyong atubangan. Ang little ones, dili lang ni literal nga mga bata, kundi tanan nga mahuyang, kabos, walay tingog o dali mapahimuslan. Ang Santo Niño, dili lang simbolo sa pagkabata ni Jesus, kundi pahinumdum nga ang Diyos mipili sa kahuyang aron ipadayag ang iyang gahom. Ang bata nga walay armas, walay kusog, walay impluwensya na himong sentro sa atong pagtuo. Mao kini ang rason nga ang debosyon sa Santo Niño kusog kaayo sa mga kabus ug sa mga ordinaryo nga mga tao. Ang pagpanalipod sa mga gagmay dili lang ni sa emosyonal nga pagbati, kundi moral ug spiritual nga responsibilidad. Ang pagtamod sa Santo Niño nagpasabot sa pagtamod sa dignidad sa matag tao, labi na kadtong walay ikatanyag sa kalibutan. Ang pagtuo nga walay hustisya ug kaluoy usa ka hungaw nga debosyon o taphaw nga pagtuo. Ang Ginoo adunay pinasahi nga gugma alang sa mga kabus ug mga gisalikway. Story time. Si Archbishop Abet Uy sa Archdiocese of Cebu mipadayag sa usa ka importante kay nga paghinumdom. Ningon siya nga unta sa pagsaulog sa sinulog, dili mo dawat ang mga organizers o sponsorship nga gikan sa sugal. Importante ni kay ang pista sa Santo Niño, dili lang ni siya cultural celebration, kundi pagpadayag sa pagtuo. Kung ang selebrasyon suportado sa sugal, kini dakong sukwahi sa mensahe sa Dios ng bata nga nagrepresentar sa kainosente o kaputli. Ang Santo Niño dili mahimong gamiton aron tabunan ang industriya nga nagdala og kadaot sa daghang pamilya. Ikaduha, ang pahimangno nagpahinumdom kanato nga ang debosyon dili lang ni siya makita sa kasadya, kabibo, dinhi og dinha nga selebrasyon, kundi mas labaw sa pagkinabuhi sa mga Kristohanong hiyas nga atong gituuhan o gipadayon. Ang pista nga puno sa sayaw o music, kinahanglan usab puno sa integridad. Ang pagpanalipod sa integridad sa atong selebrasyon usa ka pamaagi sa pagpanalipod sa mensahe sa Diyos ng bata. Mga igsoon, mga anak sa Diyos, sa matag pagsaulog sa Santo Niño, pangutanon nato ang atong kaugalingon kung sama pa bata sa bata sa atong pagsalig sa Diyos. Dili igo nga mosaya o moapil sa pista. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing magpabiling yano, matinud-anon og abli sa Diyos ng grasya. Ang Santo Niño, dili lang po ni siya hulagway sa atong mga altar, kundi hulagway sa tao nga kinahanglan nato atimanon og panalipdan. Ang tinuod nga debosyon, makita sa buhat, dili lamang sa ritual. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.